O sa makita nato diri mo ni siya ang kanabang ang sumbanan bitaw sa usa ka Kristohanon nga ginapatubo sa Ginoo. Ug ganahan ta mo tubo, muubig yun ta. No? Sa matag adlaw adunay internship. Kung ganahan ka motubo sa imong pagbasa sa word or sa imong sa imong pagkadili ulawon or kanabang kanabang di ba magkay maski ako sa una kay magpanukog gid ko. Kung mo share na gani ang akong dughan kay kulba naman kayo gabuto-buto naman di na kabalo mo share gani hapit. But sa matag adlaw kay kuan gyud siya kanabang proseso siya ba nga ginaagian bitaw aron nga mahimo tang kanabang hamtong mahimo kanabang kung practice nato na marabag maanad na denta ba nga sayon raman di ay ni kay sa una ay sanyagi pod katong gipalit na may worship katol gid kay sa ulo nga sakit ang ulo nga katol nga wa ka kasabot ay ano man ni ay undag ta ni no tungod kay ang akong paglantaw sa akong kagalingon ba ubos niyo ko nga maot magtingog oy yan ulaw kayo ba ikaw maglid kuna na ako maglid dan wala mo koy tingog then ningon gid ko ato sa kuya mo undang ta ni ay kapuya pud ani palidon pud agor siya undang ta ana ba undang intern kadto ra gikaundangan pero grabe ang grasya sa Ginoo ba tungod kay wanya tuguti karon bahalag makatuiris ang lyrics bahalag ka nang wa nagkadimao worship dili bitaw to para sa tawo but para kang Lord ba kay si Lord kay ang iyang gilantaw iyang gipamit kanabang iyang gilantaw dili gyud ang atong tingog nga nindot kay siyang tingog wow dili gyud siya ma-amaze nga nindot kay siyang tingog tungod kay si Lord man gikan man na mismo kang Lord o lain-lain man ta nga tingog dili man ta pareha na ay taas na ay mubo na ay pinasuko si mamay no but kung ato ning gamiton bitaw diha kang Lord si Lord gyud ang mahimaya mo nang kadto kay praise the Lord kay nakakuan gyud ba nakalingkawas bitaw naka-overcome mo nang palida worship sige go Magreklamo si Allen. Panay reklamo kay struggle gito sa una ba ay sa kuya mo absent na lang sa ni baby magmukmuk sa kwarto. Say mingon pa nga kaduha naman ko. Ang sabag ko pa ba sunod lagi ko nga worship. Reklamo. Pero kadto ba kay usagid pud ko nga kana bitaw gipakat ni Lord sa ako nga kanabang dili siya limitado. Amen. No? Kaya kayo ni Lord nga kanabang tabangan bitaw ta sa mga kung panghuna-huna nato nga lisod. Lagi tinuod. Kay dili ba gyud sayon nga maglid ka worship. Yes, ayo. Kay ikaw ba gyud magtimon. Yes. Mo nang grasya sa Ginoo ba nga kanang ginatabangan bitaw ta niya. And kini nga buluhaton sa 5 kapilo kay para gyud ni sa atua. Amen. Nga walay mabilin nga maglingkod. No nindot kayo no nga ang matagusan nato ba manglakaw. Nindot kayo nga ang matagusan nato kay mamuhat sa buluhaton sa Ginoo. No? Then dirita sa kuan sa Timothy 1 Timothy 3. Kuan ni siya sumpay ra ay kana bang maura ni siya naghisgot gyapon siya about sa pangulo, but dili lang gyud siya sa pangulo, but sa ato agyud nga Kristohanon. Sa ato agyud nga nangalagad sa Ginoo. Tungod kay mubalik mo ay kana bang kung unsang atong ginabuhat nga dili uyon sa Ginoo. Dili man lang kita ang maulawan, dili lang kita ang kanabang mamakba, but si Lord put there is a 1 Timothy 3:2. Paingon sa 7 eh. Ingon siya diri nga, busa kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa, maugdang, mapunganon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, mabiabihon ug maantigong mutudlo. Kay diri kini si Tito
kanang gi-raise up siya nga pangulo or gi-raise up siya nga magdumala niya na nga dapit. And kung basahon nato sa pasiuna bitaw sa Tito, di ba, nganong gipadala siya dito or nganong gitugyanan siya sa mga pangulo nga magtudlo og mga pangulo. Kay nini nga panahon kay ang mga taga-Krita kay mga ngilad og batasan, no? Mo nang dili gyud ni Lord itolerate ang kanabang kung ang sala bitaw niya nga lugar, dili gyud niya itolerate nga magpadayon lang, labi pa man kung nakadungog na sa pulong or labi pa man kung nangalagad na sa Ginoo. So manang kung diri sa pasiuna makita nato diri ba nga nag-raise up sila og mga pangulo nga like for example kaning siya diri nga ang hamtong yung siya diri akong basahan sa kinahanglan nga masayod sila niini tungod sa daotang kinaiya. Daotang kinaiya sa daghang taga-Kreta. Sunod gitambagan ni Tito unsaon sa pagtudlo ang nagkalaing-laing pundok diha sa simbahan. Kining mga pundoka mao ang mga gulang-gulang, mga lalaki, mga hamtong nga babayi, mga batanong lalaki, ug mga ulipon. Ang hamtong nga babayi mausab ang mutudlo sa mga batanong babayi. So manang diri gina-raise up ta tungod kay namay nagsunod sa atoa. Mo nang ang mga mama gikinahanglan po na mo ang inyong tingog tungod kay gabata. No, ang mga bata ba? Ang tingog sa mama gikinahanglan sa mga bata. Or ang tingog sa papa gikinahanglan sa mga bata. No, sa mga lolo. Kung sa ka-importante ang inyong tingog nga inyong mapaabot sa mga kabataan ba? Mo nang wala exempted dire. Mabata, matigulang, mabatanon. Kung kaya mo lakaw. No, tungod kay ang atong ginabuhat dili man para sa atong kaugalingon lang, basta sunod nga henerasyon sa kaluwasan sa mga tawo. Kay kung walay motudlo sa mga batanon, walay motudlo sa mga bata, pagdako nila asa man sila. No? Kung lang tawo nato daghan kayo nga nagtubo sa simbahan mismo or nagasimba bata pa. Pero pagka dako na nawala na, tuwa na priso, tuwa na nakapatay, tuwa na ng rape. No? Makita na to ang kaguba kung wala ang pagtudlo sa mga bata. Kung walay pangulo nga motudlo, makita na to ang kaguba. No, magpabilin na sa cycle nga ang prisuhan puno na. Ang lubnganan po puno na. Nga asa man. So kanang pwede gyud kay siya nga ma-break ba or kana bitaw ma-stop. Kung ang lawas ni Kristo mo barog. Kung ang lawas ni Kristo mo obey kang Lord. No, kung ang lawas ni Kristo dawaton ang pagpamuhat sa 5 kapilo sa pagpamuhat sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu mo gyud ang maghatag og kagawasan. Ang balang espiritu may maghatag og kaayuhan. Ang balang espiritu may mutudlo sa atoa. Siya nga atong magtutudlo. Siya atong magtatabang. No, si Holy Spirit ang tanan, full package. Way bayad. Full package, way bayad. Full package nga naa sa atoa. No, dili na ta kinahanglan mo pagawas og kanabang pila ka milyon para madawat ang balang espiritu. But libre siya nga gihatag pinagi sa sakripisyo ba ni Jesus Christ bitaw sa cross. Mo nang nindot nga tagaan kay natubili ang balang espiritu. No? Tungod kay ang Holy Spirit gyud ang gikinahanglan. Maskin pa man ini atong nasod no sa pagampo ni Jade ganiha sa pagsilika. No, kung wala ang pagpamuhat sa balang espiritu, wala pag-convict sa balang espiritu sa mga nagplano ana, sa mga bitaw pangulo nga nagtugot lang ana. Unsaon pag-stop, di ba? Mo nang sama sa giingon ni Jade ganiya nga ugpa nang atong baba. No? Unang-una sa pag-ampo, sa pagduol kang Lord. Kung sa ka-importante nga kini atong baba atong gamiton sa pag-ampo, sa pagdayig. Tungod kay kung ato lang paning gamiton sa pagtabi, pang chismis, kinsa may mahimaya. No? Pwede raman mag-chismis pero about sa pulong. Or
Kumusta ka? So ba? Mag Then, nasa naman ko ato? Sa tito, magkuhi. Ay, sa Timothy. Ingon siya diri nga, chapter 3 na, ay verse 3. Kinahanglan dili siya palahubog. Balik-balik yun, dili pagkapalahubog ha, manang wad na to na. No, tungod kay, kanapang magguba siya sa atong kaugalingon, magguba siya sa atong lawas, o dili gid pud mahimaya si Lord. Ngayon siya nga kinahanglan dili siya palahubog, o dili palaaway, kung dili malumo o makigdaiton. Daghan kay mga Kristiyano nga palaaway. Ato sa social media, di ba, perting mga baba, no? Pero dili ganahan si Lord nga, usata nga makigambit ni Ana, bitaw. Yung siya kinahanglan, dili siya nawong o kwarta. No? Dili daw nawong o kwarta. Kung sa di ka importante nga, si Lord mahatag magyud og panalapi. Pero dili ba ingon nga, ako yun ni. O dili ba ako una lang ba? Wala na gani paghatag kang Lord, ay wala na pagbalik kang Lord ba sa iya bitaw? Kanang kung usa ka importante nga ang panalapi ma-manage gyud siya sa sakto. Amen. No nga mahimaya gyapon si Lord ni ana. Sa verse 4 niingon siya nga kinahanglang maayo siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Sa verse 5, kay kun ang usa ka tawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios. So makita nato diri nga proseso gyud siya. Sa matag adlaw gyud siya nga pag-practice ba. Labi pa man sa mga pamilyado. Unsaon di ay pagdumala sa panimalay. Kay kung dili ta kabalo modumala sa atong balay palang gani, wakat na. Unsaon nato pagdumala ang lawas ni Kristo? Lisod kayo. No, dili man tapingo ay kanapang dili siya epektiba kung ato pong ginabuhat din tudlo bitaw nato. Kay mabalik ra man gyapon sa atoa. Ay mabalik ra gyapon sa atoa ba? Mo nang pagbansay gyud sa matag adlaw. Nga dili ta mapulan ba nga sa pag-agi niya nga proseso bitaw? Tungod kay mo kung mapulan ta balik-balik ra man ni oy. Balik-balik raman nga pagtudlo. Then, mababaga na nato kung unsang ginabuhat ni Lord, unsay ganahan ni Lord nga pagabuhaton sa atoa. Kung unsay ganahan ni Lord nga maporma bitaw sa atoa, kay kining tanan kay tinguha man gyud ni Lord nga siya mismo ang maporma sa atong kasing-kasing. No? Then, diri nag-ingon siya nga sa 6 kay kinahanglan nga dili siya bago pa lang nakabig kay tingali unyang magpagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Then sa 7 kinahanglang nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan og mahulog sa litag sa yawa. So makita nato diri ba nga ang atong paglakaw dai isip Kristohanon. Maskin anapataan niya na nga mga kinaiyag batasan nga dili masabot. Pero kung ato di ang tugutan si Lord, nga Lord ayuha ko niini, Lord tabangi ko niini, nga ikaw ang mahimaya sa akong kinabuhi. Dili gyud na imposible. No kaya kayo ni Lord nga bag-uhon ta. Kaya kay ni Lord nga tabangan ta ni ana nga mga samad or mga kinaiya nga maskin ang iro di mo kaon. Kinangiro dili mo kaon sa kinaiya tungod kay ngilad, no? Manang kung unsa ka importante di ay si Holy Spirit gyud. Kay kung wala si Holy Spirit kinsa may mingon si imo nga ilom sa ragod. Kay kung like for example kita kanang natay magkalalis ba? Di ba lami kayo nga yabayabahan po, balusan po mga pulong. Kung wala si Holy Spirit ay hagbay ra. Naglakot na ko. Yan na ba, but kung naday Holy Spirit, diba, sometimes kay ilumon ka niya. Ilum sa, no? Tungod kay, kung ato amang, kung ang atong utok na mo ay magtuyok, bisag
asa ra gyud paingon. Bisag asa unsa ra gyud ang mahuna-hunaan. No mo nang na si Holy Spirit nga mo imo kalma. Ginhawa sa Kalma. tungod kay okay ra to, balik lang yapon kang Lord nga Lord, nayabog yun siya Lord, pero pasay Lord. Sunod Lord ka nang, Help me, Lord, please. no? Kining tanan nga kanabit ang pagproseso, pagtudo ni Lord sa atoa. Kay, kuan gud siya, kanang part gud siya ba sa responsibilidad ba nga gihatag bitaw ni Lord. Kung hunahunaan nato ang mandato kay tibok nasud, no? Ganahan si Lord nga ang tibok nasud maluwas. And kung hunahunaan nato tibok nasod, Luzon, Visayas, Mindanao. Musakay pa kag eroplano or barko ay makadto dito. Then kung kita pa lang daan basta ato pa lang daan, Lord. Kung sa ako pa lang galisod ko, how much more ang nasod, Lord, kung hunahunaan ba sa tawhanon nga panghunahuna. Mo nang niini nga buluhaton sa 5 kapilo kay ginaproseso gyud ta ba sa mga butang nga kung makaingon ta pa nga imposible man ni oy nga sure ni nga maadto ko or sure ni nga mag-share ko dito, but ang kanang pagproseso ni Lord ba sa mga butang nga imposible nga kaya kay tagamito ni Lord niya na mo nang ang atong baton kay musanong no muubi kang Lord. Labi pa man sa atong pamilya, kung napa sa atong pamilya nga wa pa naluwas. Wala pa nagkinabuhi sa kang Lord. No, unsaon nato sila pagkabig, unsaon nato sila pagpaila. Nga ang Dios nga imong gialagaran kay Dios nga gamhanan. Dios nga mobago. Amen. Hallelujah. And mo gid po na ang rason bang anong karon pa lang gani kay ginapadala na ta sa mga kasimbahanan. Kung siguro pipila sa inyo nga giingnan nga kuyog ta. Team Jesus. Team Jesus. Nga kuyog ta. No, tungod kay kuyog ta kang Lord. Kuyog ta dito sa Magutong or sa Sianib, sa Plaridel. No, daghan kayo nga opportunity. Nga pwede ta nga mutubo, pwede ta mo grow. No, pero usahay di ba ta, ay dili lang sa kuya. Dili lang busy kuya or dili lang. But nagyod sa ato ang pag-respond. No, dili ta dapat makulban kung sa i-share di ay kay unsay nasa imo Unsay ginabutan ni Lord sa imo kay magbutang gyud si Lord sa atong kasing-kasing. Or unsa man ang imong kasinatian before ka naluwas. No? Kada pang daghang kayo nga pamaagi ba? Pero nagyod sa ato ba ang pag-ukab sa atong baba? Kay kung diri pa lang daan magpangurog na ta, kinsay ganahan mag-pray. Oh. Ilang sa kinsay ganahan, no? Kanang dahan kayong opportunity ba? Kung masat ka nato ng mga isuon nga i-lead ay ta kang Lord. Ang pag-lead kang Lord ba ay kanang niya na nga mga proseso, niya na nga mga opportunity kay para nga mahimot ang kumpiyansa sa atong kaugalingon ba. Kay kung ipadala, di ba? Kung ipadala ta sa Plaridel, kuya gunda sa Plaridel, mag-share man ta dito. No, kanang sa kadaghanan. Kaya kung dili ta kasulay, sabot na dito mag ano ayaw nabaptize ang mic. Oh. First time na Dari lang. ang part. Abot sa dari puson. No, kanang manang dili nato dapat baliwalaon ang pagtudlo bitaw dire. Amen. Kay kung ang imong panglantaw, kung siguro imong panglantaw nga diri ra gyud ka nga church. Diri ra gyud ko, ano ba? Pero kung ang panglantaw ni Lord nga moadto ka dito, kuyog ka dito. No mo nang nagyud sa ato kini nga Bible gyud. Amen. Kay maskin pa man mayong kang nga wa ko balo i-share, upi ka na imong Bible. I-lead gyud ka ni Lord. Tudluan gyud ka ni Lord. Right. Mo nang dili ta dapat nga magpanuko or kana pang mudumili ba? Or siguro gitahasan ka nga sa jail. No? Sa jail kay sa una kay kani sa dapitan nga jail sa una kay pagsulod gyud ako kay makita gyud nimo ang mga mata ba nasa imo Dayon nagi ka ng gamay nga ay kada pang dili gyud gamay dako nga kulba kahadlok kay
Kung unahan mo sa jail, ang mga tao dito kay napay mga kaso. No. Yang mga kaso kay dili ba yang nga gilitan na si Kuan na priso. Dili ba yang nga gigitik si Kuan na priso. Ba't ka to kay Patay. kay Kuan gid ba kanang mga krimen gid siya ba? So dili gid siya basta-basta nga sa ko dili siya basta-basta nga ato bangon. Pero kay tungod kay nakabalutan nga si Holy Spirit nasa atua. Mas gamhanan ang espiritu nga nasa atua kaysa espiritu sa kalibutan. No kung una na to nga ang espiritu nga nasa atua, the same spirit nga nagbanhaw ni Jesus Christ gikan sa kamatayon ug nagpalingkod siya sa trono ba. And kay kanung sa niagi sa kanung sa dapitan lagi kay unang ato dito kulba ba kay murag lamunon bitaw ka na ang espiritu sa kahadlok nga murag lamunon ka ba takot kanang takluban ka ba. Di siyempre ikaw ang imong unod mo kuan gid pod mo respond gid po ba. Pero kadto kay pinagigid po ba sa grasya bitaw sa Ginoo? Then kana na pong sa jail dira sa kuan sa Dipolog. Kay magwali daw ikaw ba siya? Siyempre ang mga katubang kay mga lalaki, mga tigulang, mga batan-on kanang kanang nagkailain nga edad ba? Siyempre usay kay makauna basin pala na ba? Anak kay mga paghuna-huna ba? Pero kay pinagi kang Lord ba? Nga kanabi kang naghatag og kaisog, naghatag og kusog nga dili ra pag kay halata ba nga gana na ang mic ang tuhod kay kurog na. But kana lang ba nga Lord kanang ang pagpangayo gyud og tabang kang Lord nga sa matag sitwasyon nga atong ginatubang kay mahimo gyud ang madaogon kung atong iapil si Lord, kung i-involve nato si Lord, kung atong bang atong isubmita kang Holy Spirit nga Holy Spirit tabangi ko. Holy Spirit napa man day ko aning kanang kulba hadlok Lord. Kanang duol kang Lord. Pare atong sa niaging adlaw. Kanang ang mga alas 11:30 naman siguro to agi atong book report. Book report ba then nag-CR ko. Ala kay niuwag ra man kanitong iro sa luyo. Kaya nakadaba ang lasagi. ang espiritu ko sa kadto ka ma-action og kuan sa imo ba? Ala po ko. Dili ka magkanabang di ka magmalampuson. Kay mo kuan gid siya kanabang takluban gid kaniya ba nga mahadlo ka? Diya kung mahadlo ka, di ba? Kanang nanay open door nga sagiton ka sa yawa or adlokon ka sa yawa. Kay ang tingog sa iro kay murag gyud po. Kay kanang kuan gyud po ba nga creepy kay ba murag nakakita bitaw kanang hadlok kayo nga. Uwang gid siya ba? Ha? Basin. Pero kana ba nga and kung sa una bitaw sa atong pagkakristohanon, una natang nangalagad sa Ginoo kay napag yun ang pagdili-dili ba? Padili-dili. Pero ganahan. Mingon dayon na sa una ba? Sa una kay mingon si Saka nga kinsa man tong ganahan nga mag-pray or kinsa gibutangan ni Lord o kanang kabugatod. Yan mo doon sa tubangan. Wala ko po kay hilom lang. Pag-abot sa balay, sayawa kay tuwing ano po ako dito. Padili-dili pero paano na sayangan pag uli. Pero kana ba kay tungod kay syempre kanang bago pa man ko ato. Karon kay kanang kuan kanang praise the Lord nga nagtubo ra gid pod. No kanang wala ra gid pod nga nagpabilin ba nga. Hallelujah. Ay sa una maulaw gyud ko matabang og tawo. Maulaw ko nga muduol makikistorya og tawo. No maski pa man sa daghan. Ulaw gyud kay labi pa man kadung nag-eskwela bitaw ko sa college kay ang mga estudyante ba labi na mga cream kay maglingkod ng hallway. Then ug mulakaw ka kay murabag ang tanan kada ba sila ba din ang ilang mga mata kay naglantaw sa imuha din ako kay dili ko kabalo mulakaw. Lagi to sa wait kada bitang marabit ako ma-paralyze. Kay murag kay sa attraction. Oh nga kana pang murag kada saan man ako ni kay nato nga kuan ba tungod kay naang kanapit ang kaulawon ba? O naang kaulawon dayon. Aga ko hunahon gyud nga Lord kanang tabangi ko ani kay ula pud kayo no nga maana ka dito.
Badang ito, dito ko sa second floor. Dadot pa lang ka sa klinik. Ever ka matumba ba? Ako ba ito nga? And usagid po ito ba nga kanang nagpugong gid sa ako Kay napot ay kanang higayon nga. O kanang musakay ko kanang motor cab. Dayon pag-abot na sa apit na nga cruising kay dili ko kabalo moingon nga. Oh, diri na ko taman. No mo nang so na kay magkalapas-lapas gyud ana. Kanang sa Rusi. Ako po, first time na ako. Makaulit ko kita sa pagpadulog sa balay. Sa amin na, ditingog ra ang kuhan. Sinsinig ko ka ba? Kay kuan siya kanang naigi ka na bang nagyud sa ko bang ang kaditong magkanga-kanga. Nga kana bang usay kana espiritu sa Ulaw? oh, dipandam ba? Meron ko to si Moses. Dipandam. Oo, yan. Nga kanang sa akong huna-huna, istorya ho na ko mag-practice ko ka na. Example, sa simbahan na sa Katolik, dira sa Santa Filomena. Miingon ko nga, diri ra ko kon or kunong, ano ba? Hala, kay pag-abot na bitaw dito sa cruising, kay dili na ko katingog. Walang maabot pa ko na binatong kailang Gios, bitaw nga, batong-balutan. Kay aya pa ko nga, kada bitaw nga akong kuantil pa, marang nagpanikan daw, tanga po daw sa pagkulit. Dili ko kay istorya. Tapos na mga kalanggan mo. Tapos na kalanggan. Maskin bitaw ang kadong usahay kay dihagi ko mulingkod sa dulo sa driver kay para. Naon na lang. Oh, wala kay usahay kay maulo mo po ko. Kadto ba kay kadto bitaw nga mga time nga kanang wala pa ko ato nang halagad gyud sa Ginoo. Kanang ginabakakan gyud ko nga wala kay kuan, wala kay kuan. Alam. Oh, kanang Dili ka paminaw. oh, then labi na sa eskwelahan sa una nga kanang tungod niya atong spirit ba. Imbis ganahan ko mo-answer kay di na ako ka-answer, mingon lang ko sa tapan nga. Ina ba nga kuan. Then ug sakto bitaw mingon na lang din ko nga sayang nga uy. Yeah, ang score ako. Oh, kanang grabe ang kana ay kana bang tungod niya atong nga spirit bitaw nga nagkuan gid sa ako But dili ko pa istoryahon. Mo nang praise the Lord tungod kay gihimo gid pug ko ni Lord pa nga gawas nun bitaw niadto. And kay kung Lord. wala pa ko nangalagad, wala ang tako diri ron. No? Dili ang tata magkita. Logi. Matingog ra. Yeah. Pero kargado bakla ram to sa Cebu sa una kay kuan man. O doon ra din traffic man kayo mo to. Kanang ang ginabuhat pud bitaw ni Lord ba grabe gid kayo ang ginabuhat sa ako. Daghan kay siya nga mga butang ba nga kinapamatud-an dunya nga kanabang ang iyang bitong pagkamatinud-anon kay daghan na kay nga mga higayon nga giluwas gid ko ni Lord gikan sa peligro. Mao nang ang ngayon kay si Lord nga sa atong kinabuhi karon nga gitagaan pa ta grasya atong ibalik ang Lord. Atong himayaon si Lord. Tungod kay kini nga pulong nga atong nadungog dili ni mawala sa atuwa, dili ni kawaton sa atuwa, kung dili lang ipakawat. No kay sa pulong baya sa kadong miingon siya ba nga sa Mateo bitaw nga ang sa parabol man to sa mag-uuma man siguro to nga ang pulong pwede gid siya kawaton sa yawa sa atuwa kung dili na to i-aplikar. Pwede gid tabunan sa mga sitwasyon, sa mga problema, sirkumstansya. Mo na kung unsa ka importante nga matag-adlaw di ay matag-adlaw sa pagkaon niini gyud. No, balik-balik nga kung katulutan mo kaon sa isa ka adlaw with snack pa. Kinipon nga pulong. Maskin one verse imong i-meditate. Maskin one verse nga sa imong pagkatulog. Nga dili bitaw nato nga kana bang tugutan na lang ba nga nahuman na lang ang adlaw then nahuman na ang gabi ini buntag na po then wala kay pagkaon ini ba. Unsa man ang imong i-feed sa imong kaugalingon or unsa man ang kana bang i-feed sa hunahuna, ma-feed sa hunahuna. Diba, kato yung mga bati. Nga may matugutan na lang dayon, manang usahay. Ang like for example, kanang mga tao nga nakapatay, mingon sila nga, kanang nagdilim daw ang ilang paningin sa to. Nangitom daw ang ilang pananaw mo ang nalubaan. No? Tungod kay, walay paghatag o pagtagad sa pulong, mag-run out yun. Mangitngitan gyud. Kung wala ang pagkaon sa pulong, wala ang pakigrelasyon kang Hesus. No kanang matabunan kita sa kangitngit. No kung ato lang tawon nga ang kalibutan kay nagkangilad, nagkaanam og kangitngit. Apan kung naa ang pulong, na si Hesus nga kahayag,
na ang balang espiritu nga maglamdag sa atoa. Sa atong mga giagian, sa dalan nga atong pagagian, sa mga butang nga atong pagabuhaton. No gikinahanglan siya kahayag. O kanang nga kahayag dili nimo makuha sa solar lang. Mo palit ra og solar para di ko madagma. Or mo palit ra og solar para maskin run out na ako'y suga. But ang pagkinabuhi sa Kakristohanon kay dili lang nakabase niya na nga mga butang, but kang Lord gyud una nga siya gyud ang atong suga, siya atong dalan, siya ang atong kinabuhi, siya gyud ang atong gikinahanglan. Mo lang kung sa ka importante nga kung adunay mga butang sa atong kinabuhi nga atong ginabuhat karon nga wala na nato natuguti ang balaang espiritu or wala na tay paghatag og time, pag-spend time kang Holy Spirit. No, atong iduol kang Lord. Nga Lord na nababad naman day ko ani Lord. Pila naman day kabulan ko na nagsigig scroll ani or pila naman day kabulan nga sige kog atubang aning butanga. Kanang pero wala na kay pagatubang sa iya. Kung sa ka importante nga atong iduol sa iyang altar ba. No sa pulong nag-ingon nga makaduol ta kang Lord. We can come Him boldly. No sa trono kung diin na lang yung grasya bitaw nga madawat nato ang grasya sa Ginoo or sa ato ang sitwasyon karon or sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa man nga mga butang ginatudlo ni Lord sa atoa nga atong lakwan. Na importante gihapon nga kanabitong dili na to undangon, dili na to hunungon. No kung asa ta nitubo, then atong gibiyaan, like for example sa word. Kanang wala tay basa-basa sa word, then upashare ta, dili na po ta mo share. Usa na siya nga nabiyaan ba? Wala na maintain. No? Kung ang masakiton diri sa kalibutan nagkinahanglan og maintenance. No? Kita po nga Kristohanon sa matag adlaw nga kinahanglan nga i-maintain nanday nato ang word. I-maintain din nato ang pagpuyo sa presensya sa Ginoo. Kay kung diri sa kalibutan maskin pila ka libo ilang magasto para lang makapalit og maintenance nga makatulog, makapalit og maintenance nga para sa ilang balatian. But karon kita ba nga baskog? Karon kita ba nga adunay kusog nga wala nagtinga sa ospital? No tagaan na tug pagtagad si Holy Spirit. Tagaan na tug pagtagad ang pulong. Kay tagsa-tagsa bayat nga mga tubang kang Lord. Dili baya pwede nga kaming duhang syubi Lord, dungan mi atubang sa imo ah. Awa kamay. Awa kamay ming syubi Lord. O dili baya pwede nga kanabang duha tulo-tulo or by grupo or Lord kini nga tibok kongregasyon Lord, dungan mi Lord nga matubang sa imo ah. Pwede gyud dire sa karon nga buhi pa ta. Pero like example nga example ako, biya ko karon ay makabiya ko karon. Siyempre ako ra gyud isa nga matubang kang Lord. No manang sigurado na to ang atong kaluwasan. Sigurado na to ang atong relationship kang Lord. No? Tungod kay kanang kita raman ay kanabang naagid sa ato ang choice ba? No sa mga gitagaantan ni Lord of free will. Asa din nato nagamiton nga free will. Dili man pwede pod nga mixture. Lord, karong gabi Lord matuloy ko dito sa dili siya kanang pwede i-mix gyud ang pagkakristohanon sa kalibutan. Tungod kay ang pagkakristohanon balaan. Ang kalibutan, unsa man ang naa sa kalibutan, kamatayon, no? Kangit-ngit, kangilad. Mo nang kung nagkinahanglan mo kanang pagtubo, kitang tanan kinahanglan gyud nga motubo. Unsa man mga adlaw bakante, unsa man mga oras bakante, pwede mong apantihang nilo. Dili ba kanabang gikinahanglan gyud siya nga kanang ang matag usa sa ato nga magtinabangay, magtinasigay. Kay lisod pod no ang kalibutan may mudasig nimo. At pwede gyud adto ta sa imnanan. Na ako'y 20 diri oh. Ingnan man dayon, ako'y 10 diri oh. Oh, pero kuan na kanang dad-o na ka sa kalaglagan.
dado na ka sa kalautan. Na unyag sa panahon nga nag-inom na namatay, Impas. naimpas gyud ang kalag asa paingon. Manang sa karon ba nga sa pribilehiyo nga gihatag ni Lord sa atoa and sa iyang pagtudlo sa atoa nga kini nga buluhaton sa 5 kapilo, nag-raise up siya og mga leaders, nag-raise up siya og kanang mga pangulo nga maglakaw sa pagkahamtong, mahamtong. Tungod kay isod naman lang ay lain pag kayo no nga himutang iyayahon nga ikaw ray mahamtong din. Tama na ka di alam mo di ay. Pero bala mo di ay pinkamot mo inyo. So dili gyud nga na ang mindset sa gingharian sa Ginoo. No, ang gingharian sa Ginoo kay aduna gyud ka na bang pag-agak sa matag usa ba? Sa tiilan gyud sa Ginoo. Pagtabang sa matag usa nga mahimutang yung sa diri mahimot atang magtutudlo. No sa kuan pod sa episo pod katong sa size nga karon ta nahimo na tang magtutudlo. Pero kay tudluanan pa man ta, kita pod kay wala pa po diha. But praise be to God, tungod kay ginatudluan ta ni Lord. Thank you, Lord. No, kanang grasya gyapon sa Ginoo. Kuya. O kana nga mahimutang sa atong pagkakristohanon, mahimutang example sa kalibutan. Kay kung ang kalibutan or ang mga tao sa kalibutan nga panaluwas, for example, kanang unsa man kayo nga mga komon nga ginabuhat po sa Kristohanon. Nga kana bang kung ginabuhat sa kalibutan, ginabuhat po sa Kristohanon. Unsa man kayo nga mga komon nga mga butang ba nga ginabuhat sa kalibutanon, ginabuhat po sa mga Kristohanon. Ay, mga trending. Kanang mga trending. O kanang mga uso-uso. Mas kindili bagay kay kinahanglan nga mapalit yun kay uso. Makasabay pero kuan ba kana pang kung sa ka importante di ay nga ana may utang kontento. So kung sa ang uso sa lawas ni Kristo. Kung sa ang uso sa lawas ni Kristo. Ang pagkabalaan, pagkaputli. Wala trending ko an. Di sa yaw, ang bawat palit sa gana, gimik-gimik. Pero sa church. So pero walay paghukom paglaglag nagtubo tang tanan ug dungan tang tanan niini mga igsoon. No, walay gipakaulawan, walay gipakaubos Amen. tungod kay Tatanan gid ani. kami pod nagtubo pa pod mi. Wala pa mod mi diha. Dili pa pod mi hamtong. Manang kung makita mi ninyo nga apyugonon pa man pod to si kuan, si ako. Yes, oy, prasa. Pwede ra gid kayo umiingon nga. Unsa man na? Ana diha. Unsa man na yung butasan diha nga ako man na. Aw kanang Ah, yes. Way kurat, ay kana pang way kurat. Walay kuan, wala bitaw pag pressure nga kinahanglan nga ugma kay dili naka-apyugon or kinahanglan ugma kay dili nakakanang luran or dili nakakuan, dili na nga imong respond. O di nakamasuko, ba't na kanang adunay paghatag yun sa grasya sa matag usa. Kung kay kitang tanan gigrasyahan ra pud ta, inumduman nato nga gigrasyahan ra ta, mahatag pud ta grasya sa uban ug tabangan nato sila. Nga kuan kana bang makalingkawas bitaw niya na bato nang una tabang yun ni Lord ang atong kinahanglan. Amen. And dito ra ko taman. Salamat mga igsoon sa pagpaminaw.